Mga mandawihanon mipadangat sab sa ilang panghinaot sa pagduma sa bagong presidente sa nasod. Ang mga nagunang sulirano sab gusto nilang mas solusyonan. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa CICC grounds, pabilin nga nanimuyo ang mga residente nga nabiktima sa sunog, pipila ka tuig ang nakalabay. Aminado sila, lisod ang sitwasyon karon. Ang ilang kuryente, magbayaran sila og tag 50 pesos kada adlaw pang krudo sa generator set. Samtang ang tubig, magkaos pa sila niini. Padayon nila nga panghinaot, mahatagan og higayunan nga makaangkon og kaugalingon nga balay aron mahiluna sa ilang pagpuyo. Sa pagsud sa bag-ong administrasyon, panghinaot nila para jud diri sa mua tanan or sa kuha jud kanang ang ako untang kanang gihinaot ba nga kanang pabahay jud balay. Then trabaho unta nga di sad magpili sa edad. Importante unta na og mahimo kay kaning mga pobre walay may tarong balay. Bitaw. Muna yung panghinaot. Panghinaot unta nako nga naa. Kagahapon gihimo ang groundbreaking sa mid-rise building sa tukuron nga condominium sa Barangay Tipolo. 90 ka pamilya nga nabiktima sa sunog ang makapuyo dinhi. Aminado ang syudad, daghan pa ang dili maakomodar sa unang duha ka buildings ug nanawagan sa mga residente mupaabot lang una ug mo-comply sa requirements. Samtang sa distribution karong adlaw sa ayuda sa mga tricycle drivers, naabtanamo kining mga supporters sa unit team ni adtong eleksyon. Si JD suot pa ang BBM cap, samtang ang line operator t-shirt nga may naong sa vice-presidente. Ug sa bag-o nga administrasyon, kini ang ilang mensahe. Sulbaron ang kuan sa krisis sa pandemya ba. Oo, kay rong maluwas po taos kalisod po. Mura na akong kuan sir. Salamat ko sa Mindaog. Unta nga ang presyo ito gisaan nila nga partik bugas nga musos. Kanang gasolina sir, importante kay nga mausos. Mas labing maayo itong ikuan ni Bong Marcos nga mobalik og 20. Ang bugas. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez nang hinaot nga maghiusa ang tanan, suportahan ang bag-ong presidente Bongbong Marcos. Umana ang politika. Okay, well, the people has spoken. Si BBM gipadaog. And we have to rally, all of us, no, regardless of political affiliation. We need to support. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.